Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Maaniag Beauty Salon, Dr. Maria Teresa Fortunato, Melton Salohalo, Luis Cañete and Company, Rias Jack, Cebu Super Development Corporation, Astrid Bosa, Antonio Montimar, Jesus Avila Foundation, Buds and Blossom Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants, and the intentions of Mr. and Mrs. Carmen Cañete and Dr. Elaine Galieto. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Joseph Lim, Susana Gabukan, Idi Aya. Pasalamat, Marathon Family. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada, ug sa Magdasal family. Pahuling dayon, Gamaliel Ong, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, Oligario Gabukan Sr., Sister Magdalena Ricon, ang mga kalag sa purgatorio ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. And let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His praise. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and King. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Ginoo hinaot ko, nga pinagining Santos nga Misa, kita nga nanimba dinhi, unta makadawat sa itong panalangin kinanglas ng kinabuhi. O ito mga igsuo nga nagsimba sa nanta sa tasa kapanimalay, unta, ang iyong panimalay kapalinginan sa Ginoo diha sa kalinaw diha sa iyong panimalay. Peace at home, or mga ingon na to, mga panalangin kinahanglas yung kinabuhi. Di pa itong igsuon karon nga nagsimba din mga masakiton, unta ang panalangin sa kayo ang sakit sa lawas inyong madawat diya sa grasya sa Dios. Pero maandang kita pagsaulog ning Santos nga Misa, basulan na to ang atong mga sala. Lord, have mercy.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father. You take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God, the Father. All glory to God. Magampo kita. Magagagahom nga Dios. Himuangan magsaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay nga nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo ang among kinabuhi sa gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo Dias kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nagingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonyas sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulunan, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. Unya dinasunan sa tibuok simbahan. Kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan nagkauyon sa pagpilig mga tawo sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan. Ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon, nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hodeo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami
nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini, sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mo saysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palas-unon gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalan-on nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap nga gituok ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kini mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga nason. O Diyos, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga nason. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. May bawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nason ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga nason. Maglipay unta ang mga nason ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran. Diha sa kangayan, ang mga naso dinhi sa yuta imong gitultulan. O Diyos, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga nason. Daaygonon ta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga kanasuran. Gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya, gigamhan ako sa espiritu
ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril. Kini ug may napulog duha kagangaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga gangaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may tulo ka gangaan, tulo sa silangan, tulo sa habagatan, tulo sa amihan ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad sa ibabaw sa napulog duha ka sukaran ng bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mao ang templo didto. Didto wala nay kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man kini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinun-an, "Anahigugma kanako, magtuman sa akong gisugo. Higugma kaniya ang akong amahan. Ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili mutuman sa ako ang gisugo. Ay mensahe nga inyong nadungog, dili ako, kundi iya samahan nga nagpadala kanako. Sultihan ko komuni ini, sa tan ako uban pa kaninyo. Ang manalaban, ang Espiritu Santo, nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo, magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon nga ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Tutian ko na kamo nga ubiya ako, aron balik ako. Kung higugmang ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan. Kay siya labaw man kanako. Tutihan ko kamo niini, aron sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini, motuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon kanang sometimes we have to make some critical decisions in our life. Pero may panahon nga kinahanglan kita mabuhat o kanang lisod kaayong decisions ng kinabuhi. Kanang mga panahon na ba? May panahon nga usahay, muna tagwa tayo mahibaw sa itong buhaton. Mga 3 weeks ago, tawag ko confession diha sa hospital. Unya ang masakiton, amahan sa pamilya nga close kay nako. Pag-abot ako dito, nisod ko sa itawag to sa kwarto sa masakiton.
kung nakita na ko ang masakiton, ilang amahan, nga kumatos na. So, mura practically, one agi lihok ang nagbuhi niya kana lang makina sa oxygen. Munang ako ang hilugan, niya gihunghungan ako, pag-ingon nga, masipag makadungog siya ba nga, just repeat after me, no? Ginoo, pasaylo ako sa mga sala, Ginoo, pasaylo ako sa mga sala, pasaylo ako sa mga sala. Nga, conditional nga siya kaha nakadungog o nagbasol sa mga sala, akong gihatag ang absolusyon. Pasaylo sa mga sangalan sa mahagsan sa Espiritu Santo. Gihilugan ako siya, kaya pamasahilog, nag-ampo kami ug amo siyang gitugyan, no? Ngadto sa kamot sa Dios. Pero buhi siya in the sense kaya napaman ang makina. No? Pagkamatos na siya. Nahuman sa itawag to pag-atiman niya di Sacramento sa tawasan nga sacraments, so the Viaticum. Nag-istorya ako sa familia, kay close kayo na ko ang familia ba. It was really a sad gathering ba. Sila, nga nag-antos silang amahan nga dito, Matthew nga, for dugay na itong panahon sa dito, in andong kahimtang ba. We were talking, ko nga, unsa may, kumusta man mo, unsa may, what do you do next, ani ba? Sa maghuwat lang yun maghuwat lang yun ko nga, unsa may sitwasyon yun niya, ningon doktor nga, practically hopeless. Nga, kung kwao na ang tube, few minutes, patay. I can see it good, no? Pero ang problema lagi, ma-okay na. Ningon doktor nga, it's really up to you, no? If you only sign, nga, if kwao na ang mga tube, ana ba, then they will do it. Ang problema nga, dilis, why gusto mo sign? O ikay mo sign, ikay nakapatay. Guilty siya ba? Guilty sila. And I was telling them, ko, sa kanang, ako sa gisuryahan, ko kanang, makasinatik, ikaw kasabot kayo yung gibati. To kay, sa akong sitwasyon, kami sad, akong mama sad, ingon ni anang sitwasyon. Na hospital si mama, tungod sa atake sa aneurysm ba. Massive ang kaayo. For how many weeks nga ito nga sa mama diya nga mulang na, kanang dunalay mga tube, ibutang haron mabuhi siya, no? Yan, nagkadugay, yung na doktor, he is brain dead. No? Unya, ipagkahano nga, practically hopeless, 85 years old na siya. Yung nga, pwede nakasabot mo, yung siya, this will, magpadayon ni, you'll be staying there for months and months and months, but you will never be normal again. Wala na practically, kwaon, walang gihapon. No, sa among pamilya, we pray together, nampo mi. And then we have decided, ang rason tungod because we love our mother, ginhanap ang imong inahan. So, we told her, nga, Mama, no, we want you to be happy, we want you to be at peace, and the best place is, we want you to be with the Lord. We love you. We have to decide to take the tube. After praying for the Holy Spirit, then we did it. Ako sila giingnan, when it happened to us, tinood, naglisod me, but when it happened, somehow we had peace. Dahil peace ito bang sa anaw sa mong inahan. And we never regretted. No? We had to make the decision. Anyway,
ang simbahan, nagtudlo man sa simbahan. Kapanahon gani ingon ni ana na, you don't have to go into the extraordinary jud kaiba nga means. Gawin, it's hopeless na, you have to go beyond what is necessary ba. We did our best. And I told them, just pray, no? Pray, pag-ampo lang yun mo for guidance. Then, ipauloy ko, we were praying. Paggabi na, they called up and said, we let go with our Father. How are you experiencing it? How did you do it? How did you feel? It was painful, but, miraculously we feel at peace. Mas paghaya na, bisita ko sa paghaya, nakita na ko sila yun, diha, no? At peace sila to decide to let go. Because after praying, and then the decision, because it is more out of love sa gugma las na kaman, and they had it. Ako nag-isura kay ang gospel na to ba? Ang Ginoo bitaw no, naminaw kanang mo ba siya kanang namilit bitaw, kanang sa di pa siya musaka sa langit sa bulakaw pa siya. Murag iya nang gitugon-tugon iyang mga disipulo, community, no? Kung ano silang buhaton, lay pas mga problema, how to deal with problems and everything. Kaya, kung sa'yo po sa Ginoo nga rin, dingon siya nga, ayaw mo kahingawa o kabalaka, don't be troubled. Ay kabalaka yun, no? Ang inyong buhaton mo ni sa sitwasyon ni ingon niya ni anak sa inyong pagpupusin kinabuhi, sa ato pagpuhi kristiyanong kinabuhi. Di man ni ayaw mo kabalaka, ayaw mo kahadlok mo pa niya. You only have to remain in my love. Akong gugma, maugay mo pulaputan ninyo, but you have to remain in my love. Meaning to say, remain in my love. Unya, kanang gugma nyo kanako, inyo ipakita diya pinagi sa pag-remain in obeying His commandment. So, ipakita ang gugma nyo kanako, pinagi sa pagtuman sa akong mga sugo. Tuman akong sugo yun. O inyo ng buhaton, kung pa niya, mahigugma kaninyo ang amahan, o ako mahigugma kaninyo, o kami mapuyo diha kaninyo. We will be with you. But always, remain, tumana yun akong sugo. Ay gini kalimti. Tumana ang sugo. Ibaw ta sugo yung maugad ang paghigugma ay. Ang dami kayang assurance niya ba? Because when this will happen, we are with you. Ni ami, nagpuyo uban kanimo. Mangigsuon, kung mutuo ka niya na, Pastulan, if God is with us, who could be against us? Ang Ginoo na ka nato, kung sa may itong kahingawag, kabalaka. Di pag yun, pag-Isus nga, you don't have, di ka mahingawag, kabalaka, don't be troubled. Lingon siya. No? Because the Spirit will be with you. Ang Espiritu Santo. No? Mutabang. Kaninyo. In fact, iyahang buhaton ang pagtudlo, pagpasabot. Sa tanang gitudlo ko kaninyo. What I commanded you. He will tell you what to do, how to do it. Huwag mo kabalaka. Bisag asa niyo mapunta, bisag asa mo ibutang, do not be afraid. Because the Spirit will tell you what to say, how to say it. Ug unsa yun. No? He will be there. So, you will have the way, you will know the way. The Spirit will be there. Ay kabalaka. Ang timalan ni ay mo okay ni. Kung ikaw lang mo remain in my love, ug ang Espiritu Santo nga nagiya kanimo, ma-enlighten nimo, mubati juga anang gitawag tog kalinaw, peace nga dili kahatag sa kalibutan. Unsa man ang peace nga dili kahatag sa kalibutan? Unsa man ang kalibutan nun nga peace? Kalibutan nun nga peace mo na nga okay, magsabot-sabot ha. No? Pero kung di tayo magkasabot, one of say peace. Nang kalibutan na, at peace ko kung na ako'y good health, I'll be at peace. But when you get sick, what am sa ta?
Malipayon o malinawon ko when I have a security, na ko'y trabaho, tanan, kumuha ng security sa mga. This is the peace of the world. Nahibaw ta, fragile kayo, muha lang. But para yung nga, the peace that I give you is akong kalinaw. I am the peace in your heart. If you obey my commandment, I'll be in you. Na ako uban kaninyo, na ako sim kasing-kasing. O guway makakuha anak gikan kanako. Bisag pakahatingali na amoy makasakit, katalagman, kalabad sa unsa pa. But kanang kalinaw nga nasa kasing-kasing, kanang akong presence in yung kasing-kasing will always tell you that I am pleased with you. I am pleased with you because the joy is God is present in your heart. Umunig kinahanglan. Ang first reading ron kung namin ang mapag-ayo, no? Ingod yun ini, no? Ninod kayo ang sitwasyon nga ang simbahan itong una nga ni Lambo na di lang kay mga Hudiyo, doon na siya dili mga Hudiyo na. Pero na diyan ay crisis kay mga Hudiyo god kay sila may naguna, no? Ang kanang mga bagong converts nila, ilang mga ipadihas nila bahasta sa mga batasan. Manamingon na sila, oy, kayo mga Hudiyo, dili Hudiyo, sakop mo sa mong tinuan, patuli sa mo, oy. Kaya di mo tuli, di mo luwas. Kaya di mo na batasas dili Hudiyo, patuli sila, ilang man ang costumbre. No? Munang, ato ko na, crisis ang dako. Crisis. Gani, mauna hinungdar nga, nag-usang, mag-council ba, sa tanang mga leaders sa simbahan, nagpundok kanusayon ka na sila. It was the problem there. That's the problem. Yeah, usay, naduong na ito sa pagbasa. Kuman sila gitawag ito, silang panagpundok, panag-ampo, o pagsuta nila sa kabubuton sa Diyos. Kabubuton sa Diyos. To the guidance of the Spirit. Usay po la. Finally, nag-ingon sila, kami o ang Espiritu Santo, nahukma namo nga kini ang eksakto. Kini ang solusyon. This will bring peace. Unsa man. Dungog na to. Nga kanang mga buta nga gitawag na to essential jud kaayo ba sa pagtuo sa mga di ka mo simbag laing Diyos. O kaha mga buta nga gikan sa Diyos gari mo kanon. Kada kinahanglan magkausa ta na unity. Pero sa kanang dili essential kaayo kung sa isulom, sa itsura, tuli magkagway tuli, di mo na essential kana dunay liberty, freedom. But in everything yun, there should be charity. Sa tanan, pagbitigbabaw yun, ang gugma sa Diyos o sa itong isang katao. That makes us sa atong tinuhuan. Mga ison, kamatikod ka, kining panahon na ba, sa simbahan, sa Diyos sa simbahan, mabisan usang issue ba, issue karon mga bago kayo, gitawag na ito sa abortion, contraception, death penalty, sa padiha, kanang mga recent mga problema ba, wala mo na ito unang panahon ni Jesus. Wala mo na panahon na. Pero the same thing yun, no? The same good thing. Nga, ang simbahan nga model ni ini, they would always gather to discern unsa ang kabubuton sa Dios. Tungkol sa nagugma sa kabubuton sa Dios, and with the inspiration of the Spirit ba, na, will tell us kung unsa gyud ang kabubuton sa pulong ni Kristo ug unsa kabubuton sa Dios. Even in the recent issue, muna ang simbahan, mo come out din og statement gihatag simbahan for the well-being alang sa kayuhan sa tanan, bisan pagsupakon sa kadaghanan. Wa pasabot nga uyunan sa tanan, pero haron mahatag og peace. Peace that only God can give. Ang peace nga diin ang pung sa Dios atong tumanon na atadihay peace. Ingon ni ana. Karong panahon nay kini paron sa election karon ba. Pila na kaadlaw? O nota 8 days, 9 days to go. No? Nakapili na mo? Nakapili na tingali. Di na agin mausab. Masaya mo tayo mahimo. Pero, this is decision. We have to make a decision.
no? And I hope nga atong decision mo gini, no? What is the Lord telling us? Nga ang decision to kanang of course naa atong ang kabubuton sa Dios, no? Na ang kabubuton ni Kristo is the love of the Lord. Nga atong buhat ang kabubuton sa Dios kay ang kabubuton sa Dios mga igsoon is always there in all issues of life. Ug di ante ka. Naa gina you could always magkita ng kabubuton sa Dios sumala sa lamdag sa Espiritu Santo. Mo you have to pray God, you have to pray for the Spirit. Haron sa tanang sitwasyon sa kinabuhi, ma-discern nimo unsa man ang kabubuton sa Dios. Unsa man ang pulong ni Kristo. Mabitad ako kaayo, usa importante kaayo og questioning ba? Whom should I vote? Mingon ka kung si Kristo pa ibubutan, kinsa kay imbutahan niya? And then pray for that. Boto kinsa ninyo, kinsa ninyo. Importante tingali kayo ang gitawag to vote for the right person. Pero who is the right person man? Ang boto, kinsa man ini nang lansan in taong mga tawhana makasulbas Pilipinas? Sure ka mo nila? Nga kadaghanan, bisag timbang nimo kulang magyud. O kung mo na ito, ano mo by this is the best, I'll tell you, ambutan ka, you might be disappointed. Pero ang importante that you have to have the right choice. Importante yun. Ang pagpili may pero mas importante kung giunsa na to pagpili. Kana na mo importante. Ato pagpili na to, no? Ato yun i-discern. Una yun mag-ampo ta. Ya ato yun pangitaon ang kabubuton sa Dios. Gikas to kasing-kasing ba? Kansa barometro atong buhaton mao kini. Unsa may makaayo sa Pilipinas? Unsa may makaayo labi pa sa mga kabus? Unsa may makaayo sa kadaghanan sa mga tao? Ug dili ang barometro unsa may makaayo kanako. Dili greed, dili personal. Kasi siguro ka mga igsuon, bahala na kinsa kay imong pilion, pero ang imuhang way of voting is this, no? Nga inampuan nimo unya ang imuhang motive is really for the good of the country, for the good of the people. Kana lang imong boto mga igsuon, ha? Kana imong boto makapahimuot na sa Dios. That is pleasing to God already. That will be blessed by the Lord. Ug timan ikunoy maluwas nato, maluwas ang Ginoo. So ang imong boto bisag unsa na siya tungod kay pagbutar nimo gyud kana inampuan o kanang from a heart that really cares ba, the Lord loves that so much and He will bless. And anything that God blesses, kay kini maayong butang, will become a blessing to all. Mahimo na, that means na kanang imong vote is a winning vote na siya. I don't know who will be that person, pero ang process nimo, that will be blessed by the Lord. Bisag kana na lang. As we pray, no, we will be blessed by the Lord sa tuwa niyang pagbutar. So that, tinuod, ni kinabuhi daghantag, no, ito ba, there are many things that we have to decide. No, nga hard decisions. Ang kalami lang mao, nga ang Ginoo is there. He said, I'll be there. The Spirit will show you the way. And I assure you have peace. Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, ubuha sa langit ug sa yuta. Kung Yesu Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Panam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Kitulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit.
Nagaling ko sa tuo sa Dios, Amahan magkagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, pagpangkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhin dayon. Amen. Alaming dakong gasa nga gitanyag sinabanhaw Ginoo kanato, maong kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Ang iyang ngalan nangayo kita karon ngadto sa Amahan. Alas na natong kinahanglan. Mayong kita Amahan, patalinghugi kami. Patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa ug kaobispuhan, nga sa walay ko kahadlok ug sa tataw nga paagi, magmalahutayon silang magtudlo sa pagtuong Katoliko. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami. Alang sa matuod ug malungtarong kalinaw sa kalibutan, nga ang mga nangulo ug ang katawhan sa tanang kanasuran, mag-ugmad alang sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nasamok ug nahadlok diha sa ilang hunahuna ug kasing-kasing, nga ang ilang kabalaka ug kahingawa mapulihan sa kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Alang sa bag-ong pagkunsad sa Espiritu Santo dinhi sa atong katilingban, nga ang iyang mga gasa maghatag kanatog bag-ong kadasig sa atong mga apostolikanhong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nahimulag kanato diha sa kamatayon, nga makasulod na sila sa bag-ong Jerusalem, nga gidanagan sa kahayag sa kordero sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi nining mga pag-ampo, among ipangayo, nga moanhi ka, nga magpuyo sulod ka namo. Samtang sa ulog namo ang imong gugma din ni Eucharistia, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. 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 Blessed be God forever. Amen. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. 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 Blessed be God forever. Amen.
Maigsoon mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. Ginoo mo dangat untang nga kanimong amo mga pangalia, uban sa paghala din mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magbalipayon kami pagdaig kanimo. Sa tanang panahon, labi na gayud ining mamayang panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristong gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Og sa wala siya muhunong paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo. Uliya sa mga tubangan, na nalipod ka na mo nga walay kuno nga pagpanglaban. Si Kristo nga gihalan nga dili na mamatay, siyang kudero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa-uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay kuno nga pag-awi. Santos Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ra pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas. Ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini, upang inom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungkol imo kaming giisip nga angyan nga moatubag moalagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas tugo ni Kristo, mahiusa anta sa Espiritu Santo. Inunumi ginimong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunumi usab ang mga igsuong nangamatay. Malaong mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dala sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanang nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ka Senyor San Jose. Uban sa mga apostoles o sa tanang nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Mag-ampog kita sa atong Amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Mga kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Hesus Kristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoos, kanunay manaag kaninyo. Pakita panag-inig suunay. Please.
kodero sa Dios nagawag tang salas kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ang kisabat. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. I need thy wisdom, I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bring me unto thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy womb, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bring me unto thee, that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita. Magagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos ka namo alang sa kinabuhing dayon pinagis pagkabanaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramentos Pasko ug ihatag ang among sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa igsoong nga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, nagasagit kamatayon sa krus. Naitudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkangog ipili siya para mahimong santos. Ngang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagit sa among Ginoong Kristo, imong anak, buhi ug hari, ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Emperata alang sa ulan. Amo mahigugmaong amahan, magbubuhat sa kalibutan, sa tibuok universo, o sa nang mga maanindot sa kinaiyahan, nga nagpalambo sa imong mga buhing binuhat. Pausanon kami nagahangyo kanimo. Pagpadala og ulan, ang kinahanglan kaayo sa among nasod ning panahon aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan. Paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa mga lawas ng panginahanglan, pagpabuhi og balik sa muang naugang yuta, sa imo justong pagmando, ang hangin ug ang dagat musunod. Ipandong ang imong kamot.
magagagahom nga Dios. Aron mahunong na ang mabangis nga El Nino. Musugod na ang naandang tiempo sa ting-ulan. Aron mapugngan ang nag-ung-ung nga krisis. Maluluyon nga maghihatagong Diyos. Ibabati din kanamo ang timus mong gugma. Alang ning kalibutana ug sa nga nagalibot ni ini. Ulining panahon sa panginahanglan. O Diyos, himo kami mga mas makaambit pa. Mas moalagad pa. Mas mohigugma pa. Kini ang mga pangayo, pinagi sa mga Hesus Kristo, buhi ug hari, uban kanimo, dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Bilin sa Guadalupe, San Jose, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Atong pasalamat no sa atong regular donor sa TV Mass, atong choir karon Kanta Sugbo. Atong pilgrims and offers Holy Face of Jesus sa San Vicente Sambag 2, Mr. and Mrs. Luis Cañete o Dr. Elaine Galieto o sanan mi apil salamat inyong tanan. Usab ako ang pahalipay sa tanang mga parokyano sa Tabunok sa St. Joseph the Worker Parish sa akong parokya. Tanan mga sakos parokya, happy fiesta ninyong tanan. No? Imbitado ang tanan sa misa. Atong misa every day, every hour. No? Celebrated Mass will be at 5:30 tonight. Ato karong hapon. 5:30 sa hapon. No? So, padagis panggaman siya sa San Jose, unta sa kita kapanalingan, St. Joseph the Worker. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Diin man taong ko inawa ka man. Uy. Hangtod karon nga sige lagyan po kagamit ani mo cellphone. Ganina ni gawas kawa pa mo man ang misa. Libaw ka. Paminaw. Hilom ragot. Uy, hapit to nahilis ka ni. Importante kayo ni. Importante. Pasag din na, paminawas ako. Leader ni nako, ha? Baon ni siya ang Hoy. leader sa mga pobre. Pablio. Himo na akong politiko. Paminaw sa. Unsa man? Ni atas si simbal kay manimbat pa. Human na. Dili kay lupi pa mo nga panya ganina kasi kag gasi gahumili si Monsignor. Kasi kag warawara, baro ko pa usay, si kag ngisi. Taro na. Ang man. Nakabana magag politiko. Ang ako sa mga ako ang mga tao. O dito misimba ko kay hapit ng eleksyon. Mao na. Makitaan ko nilang nagkuyog tang duha. O mao na. Tungod kay hapit ng eleksyon, unya ang para sa Ginoo nga panahon, imo sa kurakuton. Ay pa sa una ingnon ko nimo, musimba ra man ka umulhod kag kasal, musimba ra man ka Tinuod ba na? mahugos kag bunyag. Oo, nya karon ni balit. Musimba na ko. Nisimba ka kay hapit ng eleksyon, tarong na. Ang mag-ampo ta sa Ginoo nga mo daog tag-usab. O kini nanawag nako, nag-text nako, leader rin nako mga kabus. Ang mga kabus mo ay nagbutang nako sa posisyon. Murag dili nako sila pasagdan. Hilom oy Satanas, hilom. O sama sa imong gikakuan ka. Tuan ako Indonesia sa kibasa na. Mali pa yung Ginoo tungod kay duna kay donasyon na nagtuo ka nga duna kay donasyon nga ako. Padag-un ka? Nga ang imo kasing-kasing wa niya. Basta kay mihatag na kong donasyon dito. Awar ka na si Monsignor mauwaw ta. Monsignor, sorry Sorry kayo. kayo Monsignor. Gikan mi sa simbahan, Monsignor, nani among mood. Saan pa badlong man? Ay, pastila na Ako, kasabi. wala ako, kay asawa ko, Monsignor. Ako siya madungod. Importante man kaayo ang akong gitubag. Mo nang migawas ko, may una ko gawas. Nga,
makasa na di ay ko anak, dula ko dako kay donation gihatag dito. Kung ipagsigigis ko to na imo donasyon. Nakadungog ka sa pagbasa. Tanaw, maayo kay kaana sa popularidad. Mo ni mo giapas. Ay, sige, sige. Senyor. Welcome jud ha. Tanang politiko, welcome gyud simbahan. Ha? May maging mga purunsit mo, tuno mga tanan. Welcome kay simbahan. Gani ang simbahan, you know? Di magyud iyong ka welcome. Nga giauhag gyud sa simbahan karon ang tanang mga Kristiyanos iampo gyud ang mga politiko. Iampo gyud. Ang doon na tayo mga maayong politicians kinahanglan ginato na karon. No? Ang politiko, ibig kini sila mga alagad kini sila gayud. Munang amotong iampo gyud natong tanan nga ang mga politiko mohimog yung alagad. So, nindot kayo nga mo sa simbahan. Nya di pa politiko gyud ba mo simba gyud mo, no? Kadi bina sayon, no? Ang inyong profession ba unsa gali na, no? Na kinahanglan mo daghang tabang ug grasya aron maayong politiko. Aron makadungog sa pulong sa Dios usab. So welcome gyud ha. Welcome please by all means. Welcome iampo mo nya simba gyud mo. Hinuon do na hinuon eh. No? Nga inungduman nato nga pungpas Ginoo nga kung musimba ganita, no? Musimba ganita. Kanang ingon ni ini ba nga dili ta bantayig yun ha, bantayig yun nga di na to gamiton ang kalihukan sa relihiyon aron sa pagpadayag sa itong kaugalingon, pagdaig sa itong kaugalingon, no? Alang ko rin itong katayuan. Di ginamayo po mas Ginoo, no? Kaya ang puwang pa niya, ang kalihukan na, kung musimba ka, simba yung kinasing-kasing, kaya kini makapahimuot sa Ginoo. Ato ning buhaton ang pagsimba para maghimuot sa Ginoo. Haron nga dunag yung kay grasya. Siguro yung kadaog bisag mapildi pa ka. Kaya ang Ginoo nga natuman kabutan sa Ginoo nimo. Dili ito gamiton ang kalihukan sa relihiyon alang sa gitawag nato haron daygon ta sa mga tao kung dili haron himayaon ang Dios. Mao gini po sa Ginoo, nya mo na eksaktong grasya. Pero by all means simba gyud. Simba gyud. Allah, kapartido na. Sabot na ka. Nakadungog na mo ha. Amen.